Sobra libo ka mga trabaho sa sulod o gawa sa nasod ang gihanyag ato sa araw ng Davao Job Fair. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Unang higayon nga misalmot og job fair kining si Charlie. Milinya siya sa usa ka international employer. Gilantaw niya nga advantage kay duna na siya experience sa trabahong iyang gi-applyan. Butcher, slaughterer, and deboner. Employed ko sa meat shop na kung gano'n. 3 years more than sir. Si John, dunay 5 ka tuig nga experience isip butcher. Manimpalad sab siya sa hiring pa Canada. Naninguha siya nga sa iyang ikatulong aplikasyon sa job fair, makapanarbaho na siya sa laing nasod. Wala na may buot na ni Pilipinas aray, di ta madato dere. Bisig dai sa Canada pon makaluyan. Gipahigayon adlaw Miyerkules ang araw ng Davao Job Fair sa unang distrito sa Davao City. Ana sa 1,500 ka mga lokal o international nga trabaho ang gihanyag. Mas dali na sila din karon og maiwasan nato ining mga scam sa mga illegal recruiters, no. So mo na gitanyag nato ni, and we are expecting na basig moabot ng panahon magdugang na puntag mag-launch na puntag another job fair. Target sub sa opisina ni Councilor Ocampo na makasponsor og training sa TESDA alang sa NC2 nga kinahanglanon labi na sa international employment. Isa tinuod lang yun, sa opisina man go daghang kay nangitag trabaho, and kabulo man ta nga dili ang resources sa gobyerno limited man gyud, no. So mo na nagkahuna-huna ta nga why don't we launch magpahigayon ta og job fair para tanan na matabangan nato. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.